kabuntagon mga kapaglaom, ug malipayong adlaw ipapahulay. Ang uluhan sa atong hinisgutan ni ining adlaw, pamalandong, sayop ug pagmando sa Dios. Ug ang atong teksto makita sa Lucas 24 verse 21 nga nag-ingon, ug nanaglaom unta kadto kami nga siya maugayod ang magtubos sa Israel. Si William Miller o ang iya nga mga kauban sa pagtuo makita nga nangasayop sa pila ka mga bahin sa ilang nga paghubad o mga pagsabot sa Biblia. Gani, wala man si Jesus mobalik dinhi sa yuta ni adtong October 22, 1844 o bisan kanus-a duol sa katuigan sa 1840. Ang pangutana nga nagpakiluoy og tubag mao ang nagmando ba kaha ang Dios ni adto nga pundok? Ato nga makapalagan ang labing maayo nga tubag diha sa bag-o nga tugon. Diha atong makita ang mga tinun-an nga nasayop sa paghubad sa mga pulong ni Jesus, bahin sa iyang umalabot nga pagkalansang o sa kinaiyahan sa iyang gingharian. Wala gani hangtod sa iyang pagkabanhaw sila nagsugod sa pagsabot sa gusto gayud ni Jesus itudlo kanila. Apan kay wala man sila nagpatalinghong pag-ayo, miagi sila sa pagkabungkag nga kasagmuyo nga nag-uyog sa patukuranan gayod sa ilang nga pagtuo sa pagmando sa Dios. Nagkinahanglan og dugang pagtuon og usa ka pagtubo sa pagsabot sa dili pa sila makasabot kung unsa ang nahitabo kanila. Ang problema mao nga ang Dios nagpili sa pagbuhat pinaagi sa tawhanong mga ahente bahin sa plano sa kaluwasan. Busa, bisan ni adtong yutan-ong mga kahimtang sa paggiya sa Dios adunay balaan og tawhanong mga bahin. Ang tanang nga na magtandog sa pagkatao mamansahan sa pagkamasalaypon. Mao kana ang hataas nga kasaysayan sa tinguha sa Dios sa pagbuhat diha og pinaagi sa mga tawo diha sa dalagan sa kasaysayan. Sa mas espesipiko ngadto sa Millerismo, ang usa makapangutana lamang. Tungod kay si Miller, nagtuo nga ang pagsugod sa mga tagna sa gamay nga basahon ni Daniel nga gipamalandungan diha sa pinadayag 10, nakakita sa katumanan niini sa iyang adlaw. Ngano nga wala niya gibasa ang nahabiling bahin sa kapitulo? Nga, kung nagtuo pa siya nga naabli ang basahon ug ang mensahe niini matamis diha sa baba, ngano nga wala man niya na matigdi nga mapait kini sa tiyan? Versikulo 10. O ang laing pundok magula gikan sa mga abo sa kapait. Kalihukan nga nahimong mensahe sa tibuok kalibutan alang sa daghang mga tawo ug mga nasod ug mga pinulungan ug mga hari. Bersikulo 11. Ang kaugalingong pangatarungan ni Miller makahatod unta kaniya ngadto sa pagtan-aw sa nakita na ang Dios ang pait nga pakasagmuyo. Maingon sa gitagna ni Jesus bahin ni ana sa iyang mga tinun-an. Usab, kung si Miller makasabot nga iyang giwali ang mensahe sa una nga manulunda sa pinadayag 14, 6 and 7 ug daghan sa iya nga mga sumusunod nagtuo nga ilang gipalanog ang ikaduha, versikulo 8, ngano nga napakyas man sila sa paghatag sa gikinahanglan nga pagpasanto ngadto sa ikatulo, versikulo 9 hangtod 12. Ang tanang tulo magpadayon sa pagdangat ngadto sa ikaduhang pag-anhi nga gihulagoy diha sa mga bersikulo 14 to 20. Ang makasubo nga kamatuoran mao ang gipili sa Dios ang masalaypong mga tawo sa iya nga buluhaton dinhi sa yuta. Ang maayo nga balita mao nga nagpadayon siya sa pagbuhat uban kanato bisan pa sa atong mga kaluyahon. Tungod ni ana siya atong madayig. Magampo kita mga kapaglaom. Salamat o Dios na ining adlang ipapahulay. Imo kaming gipadangat ug salamat kaayo sa imong pagkamaayo, sa imong pagbantay sa adlaw ug sa gabi. Salamat Ginoong Dios sa mga mensahe nga among nadunggan. Akon asa imo kaming gitawag bisan pa man sa among pagkamasalaypon ug aron ng imuhang mensahe sa kaluwasan. Mapadangat Ginoong Dios sa tibuok kalibutan. O Dios nga nabing balaan kami naghangyo diha kanimo. Daghan kami mga kaluyahon Ginoong Dios. Apan salamat kaayo sa imong pagkamatarong Ginoong Hesus nga mao'y nagpulit ka namo ug sa ingon ni ana amahan. Matabangan mi nimo nga sa pagpadayon sa pagbuhat samtang kami nagahulat sa imong kaduhang pagbalik. Nining adlaw o Dios, kami mapasalamaton, madungagan pa nimo ang among kaalam ug gusto pa kanamo Ginoong Dios nga maila pinaagi sa mga mensahe nga among madawatan niini nga tibuok adlaw sa adang ipapahulay. Salamat Ginoong Dios nga kanunay nimong tabangan ang matag usa, among kasing-kasing, among itugyan diha kanimo, ang amo ang
tanan nga pagabuhaton, man among istoryahon ug hunahon magahatag og himaya sa imong pangalan. Salamat o Dios sa pag-uban sa tibuok adlaw, among ginalauman kini nga madawat ug salamat sa kalipay sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen.